Hello everyone! Without further ado, maghisgot-hisgot kita bahin sa prolong nga hubak or cup or unsa pa. Nasayod ba kamo nga ang akong hubak ni andar gayod, no? So bisag unsa na kog inom og antihistamine or kanang ako ang pap, ako ang maintenance para hubak, wala gyud ko mauli. And then ang akong mata misugod na usab pagpula nga, as in pula gyud kaayo nga maglain gyud ang akong gibati. And so naka-recall ako nga doon na paghihapon ang acid sa itong lawas, no, di man ginakawala. So akong gi-recall unsa akong gikaon nga numang saka ang ako ang acid or mass production murag excessive na usab kaayo, no. So akong na-realize nga nagkaon day kog champurado, nagkaon ko og pandesal gibutangag margarine, dayon paghuman mikaon kog rambutan because ang rambutan is seasoned man usab. Then mikaon og marang, after that mikaon og nangka o kaning kadalo, di gyud maayo ning mag hinakog bitaw ta kana bitaw atong kaon nga ato yung gusto nga hutdon gyud atong kaon tanan, no, sa usa ka adlaw. So gabalik-balik ko kaon ato, or although in small quantity, no. Sa marang tagurha kaliso, then balik naman kaonan sad kog nangka, dayon hangtod nga mikaon po ko og kanang budbud nga tinambid bitaw kanang mixture sa pilit nga pula o kanang puti, no. So ingon ana, and then hangtod nga ang acid nako ni buga na di ay pud siya. So gihubat ko, giubo katol kay akong tutunlan og na-realize nako nga ang acid di ay. So ganina mi take ako og omeprazole kay hinumduman ko nga hala tuod, no, although gikuha ako ang gallbladder pero ang acid naaraman kay di mo na mawala siya, no. So mao kana nga atong bantayanan gud ang atong kaon kay mo trigger gud kana siya sa acid reflux or kanang gitawag natong kabuhi, no. So karon okay na akong paminaw, although wala pa yun wala kay karong taon-taon mukaon usad kog sinanlag nga liso sa marang. So I do not know unsay effect na usab ni ana sa ako ang lawas, pero sa una gagmay pa mi nga bata kusog yung kumukaon anang liso bitaw sa marang nga sanlagon, mura na siya og mani. So karon murag hapit na baka ni maluto, mukaon usad kog liso sa marang bisag kuani hala agwang talawas kay abusadong amo. So muna diya, no. So mo katong atong hinumduman nga kun mo andar ang ato ang kabuhi, mo andar ang ato ang acid reflux or mo andar ang GERD, maura man na siya gastroesophageal reflux disease, acid reflux in Bisaya kabuhi. I do not know what is that in Tagalog, basta diri sa mua sa Kabisayaan kabuhi kana siya, no. So mo na siya bantayanan na gyud kaayo ang kabuhi. So naluto na ang bisan lang nga lisos marang inday, naluto na. So ato karon na pod nga i-video ang liso sa marang. So hangtod sa sunod, have a good and godly day everyone, and please remember, when the goings gets rough and tough, don't forget to look up, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Salamat kayo hangtod sa sunod kay ako pang videohan ning lisos marang. Bye bye.